Mga bayot or tumboy, makasulod ba sa langit? Ang Biblia atong patubagon kay pulong kini sa Dios. Dili kita magbuot-buot kay aduna kitay buhi nga Dios nga makatubag sa tanan natong pangutana pinaagi sa Biblia. Kung tao atong pangutan-on, dili kini makahatag og katin-awan nga tubag. Unahon nato sa pagbasa ang 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpanlimbong, walay mga makihilawason o mga tigsimbag, mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. So apil gidi ay ang mga bayot nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kung bayot ka karon, dako pa kag paglaom para mag-usab. Ayaw paabuta nga maabot kanimo ang kamatayon. Kay dili nato matag-an, adunay dakong higayon nga maghinulsol ka og mobalik sa pagkaikaw. Tuhui nga gipakamatyan ka sa Dios didto sa cross aron mapasaylo ang imong mga sala ug maluwas ka karon dayon. Ayaw sayang nga ang panahon, dili matag-an ang kamatayon. Wala na'y paglaom ang mga patay. Gawas kung before ka namatay, nakadawat ka ni Ginoong Hesus, isip imong manluluwas, langit ang imong padulngan. Pero kung wala ka maghinulsol o wala mag-usab, impyerno ang imong padulngan. Walay purgatorio sa Biblia. Wala na'y paglaom ang mga patay ug karon nimo maangkon ang kaluwasan. Aduna pay daghang proof nga wala gitudlo sa inyong leader sa simbahan tungod kay wala kanila ang kamatuoran ug wala sila pag-care sa inyong kalag kung asa ang inyong padulngan. Kita nasayod na kay gipahibalo na kita sa Dios pinaagi sa Biblia nga 100% proof nga tinuod og kamatuoran. Kita nasayod nga ang kasuguan maayo. Kung ang tao magagamit niini subay sa balaod ug makasabot nga ang kasuguan wala himoa alang sa mga taong matarong, kundi alang sa mga malinapason ug sa mga masupilon, alang sa mga dili Dios nun ug sa mga makakasala, alang sa mga dili balaanon ug sa mga masipadanon, alang sa mga managpatay amahan ug sa mga managpatay inahan, alang sa mga mamumuno, sa mga makihilawason, sa mga makigunay isig kalalaki, sa mga mamimihag og tao, sa mga bakakon, sa mga tigpanumpag bakak, ug sa bisan unsa pa nga kabatok sa maayong tuluohan. So atong makita apil gyud diri ang mga bayot nga gibawalan sa Dios sa mga makigunay isig kalalaki, samot na sa isig kababay, usa kini kadakong kalawayan. Ayaw paabuta nga ikaw mamatay, dawatan na si Ginoong Hesus, papuy-a sa imong kasing-kasing, tuhui nga namatay siya sa cross para sa imong mga sala. Paghinulsol og tuhui nga siya ang imong Dios ug manluluwas. Ug ikaw makapanunod na sa gingharian sa Dios. Ikaw luwas na karon, dili ako'y nag-ingon, kung dili ang pulong sa Dios. Tungod sa dakong grasya nga namatay si Ginoong Hesus alang sa pagtubos kanato. To God be the glory.